Senate inquiry kalabot sa mga pagpangabuso o mga kalapasan sa balaod sa Negros Oriental gipanawagan sa byuda ni Governor Ruel Digamo. Samtang mga otoridad pabiling alerto sa sitwasyon sa lalawigan. Gikan karon sa Dumaguete City ang live report ni Nico Serino. Nick. Yes, Lan, bisan ko nalubong na si Negros Oriental Governor Ruel Digamo giklaro sa Task Force Negros nga di sila mulugak sa ilang pag-monitor dinhi sa probinsya. Mibaha ang luha sa pagpanamilit sa mga taga-Negros kang Governor Ruel Digamo kaghapon. Sa katapusang sudong sa iyang patanglawas, wa kalikayi sa iyang pamilya nga maemosyonal pag-ayo. Si Mayor Janice Digamo hangtod sa katapusan, hustisya ang gisinggit. Justice for Ruel Digamo! Sa interview sa mga sakop sa media, matud sa byuda ni Digamo, nangandam na sila sa taas-taas nga legal battle. Usa sa buot niyang tutukan, pag-request og Senate investigation sa mga panghitabo sa Negros Oriental. Gisanglitan sa mayor ang matud pa mga pagpamatay nga nahitabo dili lang sa Pamplona apan sa miaging mga kaso. Nanawagan sab kini sa DENR nga imbestigahan ang matud pa insidente sa land grabbing sa probinsya. And yung Senate investigation should not only include governor and the 8 others who were slain last March 4. There were more people na nangangailangan ng hustisya. Adunay hagit si Digamo sa kampo sa mga Teves nga kaatbang nila sa politika. Umuwi na lang siya, magpakita siya, harapin niya yung kaso niya. Gisuwayan sa GMA Regional TV pagkuha sa habig sa mga Dumaguete-based lawyers sa mga Teves. Giadto sa news team ang Erames Law Firm apan nagdumili sila pagpa-interview base sa advice sa ilang kliyente. Samtang ang spokesperson sa Joint Task Force Negros bipasabot nga bisan nalubong na ang gobernador, pabilin sila nga naka-alerto. Ang mga checkpoints ug monitoring sa parehong AFP ug PNP magpabilin. Actually, as of now, we are not lowering our guards. We know that the threat is still there. It doesn't really end on the burial of the governor. We will be here until we see the normalcy of the situation in Negros Oriental. Usa sa gimando sa otoridad ang pagdakop sa habiling responsable sa nahitabo sa pagpangrakrak sa Pamplona. We have a problem at hand and we need to solve that problem. Any problem that we are putting a solution is going beyond what is normal. Aminado lang ng mga otoridad nga posible dunay inconvenience sa publiko kining mga pagpahugot sa seguridad sama pananglit mga checkpoints kay posibleng dunay mga malangan ug maapektuhan niini. Apan ang ayan kuno tan-awon ang kinatibuk ang kaayuhan nga makuha pinaagi sa ilang presensya pagpabilin gyud sa kahapsay ug kalinaw dili lang diri sa Negros Oriental sa Occidental usab sa tibok Negros Island. Lan? Okay, daghang salamat Nico Serino.